Kita ko kwarta kit. Kailangan ko dato yun. Pero problema ni. Asam ko mga kwarta no? Ada lah. Ray basura. Ini kan kwarta gini. Lagi daw. Katimbang ni. Tag-utsit na kilo. Mati yun. Pagod. Ako pangalod. Saan ko dato yun? Balik ko ng sikiran nga ka nang magsasidak ba? Hilux ng sikiran. Ngita kong basura nga. Kaya lagi na kong martani kong dato dito. Adara. Ano ang basura dito? Right. Ini. Lagi daw. Gana nga eh. Bago. Ako pangano batuman din. Ito na nato ito. Ni. Matag iya ni. Kani, mahal kini. Mahal kini, mahal. Tapi ni. Lah. Pagkiri nyo. Juta ni. Unsang. Aritos. Buhog man. Buka man kayo. Ito sa ibutas kami. Kaya kang usaro-usa kanina. Sakto. Diri ni agili. Ay, anak ni diri. Di? Ito ni diri no. Bakos na gini ay. Agili diri ni agili. Di kaabot man. Asin ni. Libog mo ano. Isa ha? Diri sa aluag da sa uy. Hugman. Subo. Ari ka sa uno. Ali arra. Dah, sakto kayo. Kani. Ano yan lagi mahal ka ni. Milyon ang katira ning milyon. Madato na ni. Apa gitu. Sa pagsulo ba ni? Sakto ba ko ano? Luag mo gani, tigdamay mo kuha. Asa mo butang na? Sing-sing. Hindi sa lalaki, tako mo sa kayo. Hindi ko saan. Sura ni. Asak to. Diri ni. Benara ni ay. Okay. Ito tayo. Aha. Ari. Kan mo ni sugod nga dato ni ko ana pay milyon niya trilyon sad sa dato ni ko Allah hindi dawat gini ikanan lagi ani dato ni ko makapalit ako Hilux ani Hilux na 5 kabog Allah Ini so mani di balik panti lapad sa kayo habol ko ni sini jacket ini ay gini sakto kay tugnaw kay gabi iba ako ni solog para buwa tugnaw ni Iya ginagawa. Tarap. Huwag nila nag-aaral din ako rin. Oo. Ano? Ganyan ko ni mo. Si Arok White Chicks mo. Bulit na niyo. Oh. Sura ni. Ano na eh. Naon eh. Sura ay. Ganyanan kami. Grabe ganyanan ako eh. You know I'm gonna get you. Yun. Ako ning so diri gyud. Puro ba ko ba? Tao ba?
Sa una, di mo ko tao. Ang gawin ko karon, tao na gyud karon. Kini. Ah, grabe. Ngita ko lain nga basura puno ni. Lain. Tawag na. Ningo mo dito. Kuya. Apa sa kanino? Anong kwintas ni? At kan ni, kwintas ni. Ngayon ko ni. Tadi ko hindi mo masudot. Buwa ka ni. At sa ko man. Mupo mo kayo? Ano ka ni? Tangil no? Manari ta ba yung kadaog ta? Hindi, sakit. Puti mo kayo ni. Ang tangil ito ba na? Sa ko mabuta ka niyo? Baon pa agi ni. Agre. Kanina. Sakto gindre. Allah. Hindi. Yung aga sa rin. Ata din. Mahog man. Di gini po dito. Di gini mao. Ngita ko pa agi ni maputang. Yung purma di ko ba? Asa mo? Aras kong dunggan. Di pwede. May bangag. Dapo mo sa kayo ni Ramik Arho. Pagkitaw ni Paagi. Ay, pwede ay. Ay, anak din yung diri. Ay. Agay, jaro. Grabe ito. Nagpupuhan na ako ni. Sus, mura na akong si... Ito artista nga, sikat iba sa EBS. Ano ba? Basta EBS? Libo ko ito, basta mura na. Pero, guwapo na ito. Kaya ko chicks na biktima ni. Kurmahan ako ni. Kwarta na ko. Ito na. Basura. Anak ko yung mga brillantis. Ito na. Usa ko ilain. Ang kuwang anay kay babae lang. Ano babae ni Rigta? Sakay sa kong Hilux. Grabing fire. Gusto na ko nga. Akong Hilux. Mabot yun. Buk. Kamay naman kayo ng basura. Kita akong lain. Hindi naman pwede. Alay naman ang babok. Ano naman dawat. Kami. Aray. Ito lagi po ko basura. Ang Hilux na mabot yung buk. Kani. Jaro. Wife chick. Doon na nilo. Dato. Ako pinakadato sa sitio muhon. Gulalupi. Ay, lain. Patus. Bahala sa toso. Naik. Ini kinamay anak bagis-bagis. Sot up kunigid. Mindot na katusa da. Are ko dito sa store ko dito. Sabi ako. Isang solo bagong sapatos. Tuk, katusa. Kani, kung labay, pati. Napuna akong sulong ka ni. Pinaka-years na akong sulong ka ni. 70 years, labay ka. Aray. Kinibag ko ni. Grabe. Sinaawan sa tusoy. Gikan mo sa USA group. Wasa na gikan ka. Basta kip. Bahala sila. Pwede sa loob. Guwapo na ito ni ba? Aligrihan na ito ni. Uy, abog bagay. Maabugan yan eh. Sayang kayo. Ano ba yung media? Huwag na tagiya ako. Tagiya mo. Ha? Tagiya ko. Full of gunagay. Eh! Grabe. Buha na ginako eh. Ang gana sa basura dia. Bahala pa basura ka dia. Nangita ko check mo. Mulabay ro rin. Siya rin bisa mudani na ko. Ako ni pakikita tanan. Babay mudani git. Aray. Kita ko ni kung mahal ko dulu. Kapag ito. 1 million kantidad na ni. Kapag ito. Siya lagi na ko. Tulungan ako kung buhok eh. Guwapo sa ba? Buwak ka nga. Nagsata mo guwapo, karoon pa. Ikaw na, basura ko tugod. Karoon, ina, wala basura. Ba? Ha? Basura. Tuwan eh. Grabe. Mag-chicks ano, basta kayo pilit yun. Ari mo pilit rin ay. Kapit, umbos.
Kami. Grabe. Ah. Ako nakakita kong relo. Basta niya ako ang bracelet. Kwintas na ko. Nakita na ko. Ako may pinakada ako dito. Araw, may babae mo ka rin. Maganin ako ba? Hi, miss. Hindi, nila, miss. Ako sa Crispin, miss. Ana, Ana, asa ka maadto? ito sa kuan, ito sa eskwela. Gamit Pag-isip mo, murag nag-isip naman kung kuanin mo. Ay, Grabe. Gwapo lagi Ibaw ka. ka. Ako pinakadato diri. Wala, nindot lagi niya mong kwenta. Nindot lagi niya mong kwenta. Ah, siyempre, 1 million eh. Ganahan lagi kuan. Ko, grabe. Ako pinakadato diri. Tawag ko na akong purmaw. Hello. Ako relo. Sus, half million. Kapay, bracelet na ko. Oh, Sus, doon pa. 5 million. Ah, Sapatos. Jud na. Huwag ka ba sa bato? 8 million ako sa bato. Isa, murag, nindot lagi na mong sapatos. Kuninduta na. Hindi na lagi ni. Oh, Asa pwede mo hang. o kani. Oh, Mahal kay ni. mo Ako ba? pa ni mo. Mahal pa ni para nako. Sabay ka na ko kay. Ako pinakadato. Mga unta. Ako libre. Oo, nindot ka ayo. Simple. Oh, Yun na kayong kao. Pwede ni mo. Lihok. mo ba? Pwede sa balihon. Pwede sa tubangon. Mahal kayong kao. Nya. Asa pwede mong pantalon? Tuntan na. Branded siya po Ay, ay. sa kana ba? Branded tatanan. Ha? Oo. Mo ba? Sure ka? Nya. Saman. Kaya ka na ako. Mga unta ako libre ka Asa na. naman to? Itulyukan. Ako'y bahala. Sus, mabusog siya ta. Nagbahay sus. kay itulong ka ko. Busog kayo. Pila yung horot mo. Nagano siya ako. Aso, bisa po na mong bag. Foodland ko na. Basta ako. Sige, sige, sige. Ako Ganahan lagi ko pinakakurtahan. na. Tara. Sige, sige, sige. Ayugan, tiga. Adi. Asa ka ka ingon? Asa na ta? Ay, kabalaga kay ako na ako sa kinan. Kamok akong Hilux. O sige, ganahan mo. Ano? Dito, akong Hilux. Brand new kayo na. Kamit ka. Basta ako yung mukuyog. Dito ka mapas mo. Busog ka permi. Sa gabi pa, busog ka. Sige, sige, sige. Tama, tama. Pinakon sa man. Ano? Na ako'y surprise mo. Abot ito. Oo, ganahan ko na surprise. Sa internet ko. Kan na, babe. Sige, sige, tala, tala. Isa, isa, isa. Linda. Ako sa baon. Sige, ano mo? Ano magaga? Unsa man na? Di ako tanawon, bi. Kunawa. Basura! Ano mo na yun? Saan mo na yun? Asa man ano ba? Basura, anong nagdama kang basura? Mauling ka nagdapat akong basura. Ha? Tana, mga ano ta? Hoy, basurero, dahil ka! Kuha siya na magklaro! Basurero, dahil ka! Tana! Ano ka dato kaya ka? Mga utang itulukan. Na masura ka! Ano ba naman? Dili Tana! ka! Dili ka! Ano tayo itulukan? Itulukan ta! Tana! Thank you.